Australia tayan. Kumusta ka mong tanan? Okay, asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Ang atong pagampo, atong pagpanalangin ito sa labaw magagamay itong unahon. Thank you kay Lord. Si mong gihatag ka namang grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Ug ako sa dingin paybaw dir kadiyot no, i-shout out ako sa makadiyot ang mga tanang pasahero nga nangutana mo guna ko usahay kay nato naman tas upon magpuyo no diya sa Agos nangutana sila usa ko ng mga sakyanan nga atong pagasakyan itong mga modern jeep mo ni ako yata kaning udot ko mobiyahe gini inyo anak mo din napita sa San Siangco sa may GB Tower no manukad ug paduong na mas open okay unya ang lamado ato dito napita sa Park Mall Mandawi okay paduong na kana ato sa Lapu-Lapu besag asan napita sa Lapu-Lapu na ang lamado ug ang udot ko okay mao kana may gala manukad gini sa Cebu City diya sa San Siangco unya paduong na ngadto sa Tamiya o sa Paho Terminal ang udot ko. Okay. Bueno. Maura na itong ipibawang kamay sa mga pasahero. Mga sige pangutana na to. Okay. Kaya uman may katultol. Dili man taga din eh. Okay. Bueno. Ang suwatan po karon itong hatagan o pagdagan no. Ay pinadakinis usa ka babae nga nagpatago lang sa nga Viewly. Kinibawatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang itong sender si Viewly. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga gadanghag lang. Ug kun nganong na problema ko ani ingon man gud ini ang mga paghitabo. Lumayo ka man ay mag-iiwan ang bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Kuya Juan, mataan niya. Oy! Si Porto, marong tapaghakdako na unsa naman sa dikanahan. Gang! Porto, ngano ka diha? Oy, wala ka pang nasunugan. Kadiyo, tagod, pagdali ba? Ngano naman sa dikanahan in town. Oy! Gang! Lagi paghuwat no, ano? Naunsa ka, uy? Gang, awa gang. Hey, kabasa ka na gang ha? Kadaog ko gang. Unsa nakadaog? Nakadaog sa unsa man? Ibadadaan ko gang. Og nakadaog ko 500,000. Yo, worth 100,000 yun. Lagi Itsura awa. na, Porto, oy. O basa o. Ako kuno na pilian nga mo yung daog. Ay, labay! Kaihasmet ni mo dako. O nga naman gang. Kaklaro anang scam hanggawa ka. Mutuo ka malandayog ingon ana, oy. Scam din na. So, ma, di na scam? Kining ato lang suwayan gang. Basig, ihatag din eh. Sige, kabayi gyud na aron mahak ng imong account. Unsa man ang mahak, ngano mahak man? Ha? Mapahak? Pahak-hak! Sa lagi na. Dili pahak paraw. Mahak. Unsa man ang mahak ha? Kanang uwats imong o mao nay pahak ana kana. Ha? Dili na hak. Unsa man ang hak? Di mo ka na pahak eh. Kun imo nang claimon, mo fill up ka ana. Undin? Kuhaon nila ang imong account. Tanang mga detalye sa imong account, kuhaon nila. Unya, mahibong na lang ka, di na ka makagamit sa imong Facebook, kay lain na ang nagda. Unya, pag yun, gamito na ng imong account sa binuang. Mao nang ikaw ay pagtanga-tanga siya, diangat siya, ayaw padada sa ilad ha. Unsa man na siya? Iha, sigid kay dako. Unsa man na siya diangat? Oh, bray. Taga lagay. Unsa lagi na oy, bidaw na sa jubi, unsa diangat. Ay, ikaw ba, hunahuna lang na, uy. Kinsa ko taong buanga, buhatag ni mo ana, uy. Wa mo appeal sa ilang raffle. Kanang maparapol-rapol. Unya, unsa para da ilang gusto. Lain sa to nakadaog og auto gang nga wa gihatag. Ha? Dugay na to, wag dito na hatag. Ikaw ba hunahuna aklaro kay ng ilad ha? Magbinulay og man sa gaoy. Basta di na, basta kay ayaw nagripay ha, ayaw ginagtubayi ha, ayaw gyud. Porto. Kasayo ko din mo naghinuktok diha. Wa kay pamahaw. Nanatay. Unya, ganong nahinuktok ka man diha. O sa may problema. Ang libog kuan ni tay, mo tinuod mo gani. Ang unsa man. Kani ba tay ba kaning niya sa kong cellphone ba tanaw? O gano'n man na nausa man yung Anay tay cellphone. nay. 500,000? Unsa? Tay Usay nga? 500,000 din sa kong cellphone tanawa. Ano na Porto, 500,000. Wa man gani kaabot og 5 mil imong cellphone. Ay di ako cellphone buto ko ipasabot ay. Kaning naa diri sa text ba kani oh, nasa kong cellphone. Kadawat kong binsahe, kada message ba, napaybaon kadaog ko no 500,000. Ako ko na yung napilian.
Pila? Oh, 500,000. Kadako mo na. Mugani. Unya, hay man, stoy. Hay man, makuha na nato. Ala, kuha na yun. Ano makapalit ng lami ang sudan. Bag-o sa nina o sapato. Ay, di mo ni pa-claim ni Violet ay. Yusa. Yusa lagi bitaw. Kahanggaw na niya. Ganong nili man niya ipaklaim. O sa man, wa man sa magkinanglan o kwarta. Ay, kuan kining yusa tay ha. Di ko nun pa-claim kay. Kuan ko no, ilan ko no de. To, ka man. O anong mahadlok man ka nga mailad, wa man ka na sila mangayong kwarta. O mangayo nagkwarta, aron makuha nimo ang imong 500,000. Kana, ilad na. Pero wa man ka na mangayo ni mo kwarta. Tay sa ha. Ha? Wa. Di kuhaon nimo. Total, og dili natin noon. Wa man sa'y makuha nimo kay wa man ka pangayo ang kwarta. Unden tay, unden. Yusa. Yusa. Wa ko iklimon gud na nimo. Na magkwarta ko na mo balibaran. Di lagi ipakuha ang Pioli. Yusa sa dalo. Kau biya ninyo. Yusa din ako, be. Yusa din ako. Kuhaan na. Pero, shh, ay pagsaba ni Piole. Kwa. Unsa? Mauna, nay. Unya? Kuhaon gyud unta ni Porto. Iya untang replyan gyud. Kahanggaw baya niya. Kabulay o na nang niyang dako. Ug dili siya makasabot ana. Kaklarong binuang ana. Mao gani nay akong giingon niya, nay. Unya, imo makatong gipasidanan nga dili replyan. O nay, uy, akong giingnan. Maayo. Kay usahay bulay og rabak ay ng bata. Liwat as amahan bulay og. Wag gyud ako pa-replyin taon, nay, naglagot ko. Maayo kay imo siyang gipasidanan. Pagmatgon ko taon mo, kay daghan na kay mga binuang sa cellphone, labi na sa Facebook. Bag upang ni-enter anang Facebook ang akong bana, unya ihas kay kanahan. Unya, Tay, siguro dyan kang makuha ni nato, tay. Sure ka? Ay, makuha lagi na. Saya kaayo. 500,000 ko na. Nabuhuang. Gitiksan ko ka. Sa ato pa. Ikaw mau ilang napili ang mananaog. Musala, iklim na. Hanggaw magkakawa na. Bidag ba orang kum Bioli ani nga dini perpialan tao. Ay, pasagdi. ba? Pasag. Ilad da. Pasagdi og ilat na. Total wa may kwarta nga ipagawa sa ara. Ha? Og mangayo gani, di ina nga ipadidak lang. Naunsa, ayaw nagsapa ni Piole nga atong gi-claim. Nasaon man ako musuko sa Bioli, tay. Unya, og tinuod na. Masuko siya nga doon naman na kay 500,000 na. Di na masuko. Uy, tuod no? Is, makuha gani na nimo. Tunga ta. Yuta ha? Nakuha sa nana tayo yun ha? Uy, usabay gusto nimo ha. Isumbog tayo kang Biole. Dahil yun ang pag-ino makuha. Ayaw na nag-react di ha. Ako ra'y bahala ni Biole. Dili na masuko na ako. Iyagog ko kugangan. O unsa. Ingna lang ako'y maunang suko. Basta, ikayatra kang musuko na sa Bioli na ko ha? Oh, lagi. Sige na. Replay. Klima dayon para makakwarta na ta. Lagi. Yusa ha? Yusa tay. Kadiyot ha? Oh, kadiyot na po. Kadugay ko na na. Ayaw lang lagi kay niya pingos na diyo. Tadawa sa Ay, tuo, magka. Ayaw hadlo ka na. Pero naamgos na tay. Unya na lang ha? Ay, tuo ka man. Ayaw ka hadlo ka na. Di ko mahadlok ni nanay. Oh. Unsa ayaw kahadlok? Ay, Unsa? kaan dyan, kini. Ayaw na lang paghilabot. Haamo rin yung porto. Kay ngano? Unsa din ang inyong mga sekreto di? Ay, wami sekreto dyan. Oy. Nganong murag nauknol man mong duha nga nakakita nako nga nagdong. Gilibak ko ninyo? Ay, wag ka na muli baka dyan. Oy, nakita mong ko ka na mo nga nagpadong. Akong giing nasporto ang imo anak nga awang nahulay naktanan ni mo. Murag pang Miss Universe. Tinuod ko to. Mo nagisulti si mong amahan. Kuan kanang Tinuod bang yang giingon? Yusa ha? Yusa. Onay. Pagklaro dia oy. Kaklaro ato nay. Di ba tay? Klaro kay tay no? Oy. Ya, yun na. Unsa man ako. Wa pa man lagi ka maglungag.
Maglungag ron ko eh. Paglungag na dito, aron makakaon na ta. Kay manglaba para ba? Usa ko'y maglaba. Sige lang. Sige lang. Usa tong imong giingon na sige lang kong? Ah, ingon ko, sige lang di ay kuglaba, nga manamang kuglaba, na nga mangwaswas na po. Sige, pangwaswas na dito. Pero paglungag usaha, unya na pangwaswas, umanatukaon. Ayos sa... Oo, lihok dayon na, lihok dayon. Oh, Mabalik na ni ko, mawapak ka makalungag eh. Itsa ko yun ng pizza, tayo kas bintana. Mura, harabag pagkadaog. Maglisod mga ni kag-alsag bugas ka sa kilo, ako na ba yung alsahon? Tay. Ayaw tuwa ng nanay ni mo. But-but rin kaayo, anak. Hadlok hindi kang nanay tay. Sa under kay kang nanay, no? Under ko taon. Ako, under sa imong inahan. Mangutan ako kinsay permeng naa sa ibabaw na mo. Stila, lain mo ni mo. Kanahan mo ka tayo, eh. Ang boto ko ipasabot ba? Under mo kang nanay. Hadlok ka niya, no? Under ka, no? Oo, wow. Hadlok ko taon. Siya mo yung mahadlok na ako. Kay tagsara kayo kumasuko. O kung masuko na gani ko, to the max yun na. Iyawan ko to the max. Suko to the max. Tinuod mo ka. Wala gina. Maglungag na ko. Hadlok to the max. Maglungag ko. Yusa ka dong, ha? Yusa, Maginahinay ko. Lungag ka na hinahan mo. Lisod, magmaunay, masuko. Ako po mo'y masuko na magubot. Maglungag sa kunak, ha? Kidot ni Adit, pre. Pre, pre, sinor, may buntag na pre. Oy, pre, ikaw. Oh, Unsa man ka maayo sa buntag, pre? ay, kana. Bayad na ka, pre, bayad na ka. Pre, sinor, kini. Oh. Kanang akong utang sa imong tindahan, pre. Ay, kabala ka na. Dublihon ko na. Yamat. Singan, pre. Dublihon ko na. Ha? Karon, ini kabot sa among kwarta. Oy, ang pangutana na, pre, kay na, di kay kwarta nga maabot, pre. Shh, pre, ato lang niya. Sit pa. Ay, lagi pa nagpi kay basig bingon niya matao ka bakakon ko. Abi ni mo, pre, si Porto nakadaog sa 500,000 tunga sa milyon. Yamat. Yawagod. Ulaki. Unsa man dag-an niya, pre? Loto, pre. Dili, pre. Online na, pre. Ambot unsa tong kumpanya, ha? Basta gihatagan siya nga, ha? Gitsatan siya, nga siya mao nakadaog sa ilang raffle nga 500,000. Unya, ibaw ka pa, pre. Dako na ba nakatidara? So, dili ka madali di mo nag-claim. Dili mo madali og kuha. Kay taas kayo mga proseso, anak. Mao nga paghuwat lang, pre. Dublihon ko lagi na. Ha? Gawas nga duble nga akong ihatag ni mo nga bayad. Lain pagkuro nga, barato para ni mo, pre. Kumpare ko ta. Pre, salamat, pre, ha? Unsa man mo, pre? Palit ka, pre. Pili na, pre. Dili, pre. Ay, abi na ko palit ka niya mga diri. Dili ko mo palit, pre. Mangutang ra ko. Ay, kabala ka, pre. Dublihon ko lagi na. Basta, sunod semana, mag-claim na to sa akong anak. Oy, unsa may tago ni mo, pre? Pupida na ko ano na kasi mo utang, pre. Ikaw lagi utang. Dili, pakara, pre. Musambot ka na ko, kaya ako man ang dublihon. 500,000 ko na. Mao ba, pre? Oo, eh. Nga, maghatag pa kong barato na sa ato mga silingan, pre. Kaya hibaw ka na, share your blessings. Oo, dahil na po, pinabilibag yun ako ni mo, pre. Oy, saan tango ni mo, pre, ha? Yusa, pre, ha? Pili. Yusa. Oo. Saan mo na mo ikuha? Saan mo ikuha, pre? Ay, listahan sa akong utangon, pre, ba? Ikaw na'y bahala, na, pre, ha? Ola, listahan is utangon. Ola, pre, tarawa. Sagudan ni, pre. Uy, kulbaan, masaltang magtanaw, ani, pre. Ay, ayaw lagi ka balaka, pre. Dublihon ko na, ha, promise. DXDC RM. Tay, diin man ka, tay. Uy, kadagdag ka ng imunda. Ay, diskarte, grasya. Yeah, words good. Asa mas nanay ni mo, ha? Ay, tapos luyo ay lang limpyo. Mao ba, iusa ka ako itong arion. Sige, tay, adua lang. Hala no, diin ka kwartas tatay ikong. Uy, ang sagot ni Porto. Mo na lang yung sobras imong sweldo. Gawi ka dahil daghang tabiran no utang taon. Oh, lagi. Pero estimated naman na, kay standard naman ang imong bayranan sa imong utang kada sweldo.
Naamang gini masubrang 4,000. Unya nga naman ni 1,000 naman lang ni kapit ha. Binuang naman ni Porto. Ay, kabalaks, day. Kaya daw na igrasyang masyukid niya ka. Syukid bitaw ta parusod ka diha. Masyak lagi ka doon. Huh. Nga hindi mo ka masyak. Kadawa ya, masyak ka. Usa ba ko ng grasyahan maabot? Basta, na ako igrasyang mabot. Oo. Wata lang. Ha? Puno lagi na ang refrigerator na to. Ha? Nayabag ka diha? Nayabag bitaw, ha? Wa ko magkumidya. I'm serious, sis. Kulataho ta hinuong karon. Mas serious ka dito sa ospital niya. Malanding ka dito. Unsaan pagka punos ref na wa man tay refrigerator. Ay, oh my God. Sorry, day. I Sorry. forgot. I'm sorry, ha? Ilog Oh, day. come on. Pulos ka lagi hinanggaw da. Wag ka tarong. Oh, yeah. Ala. Ayan. Naunsa mo sila sa tatay ug si nanay. Ano ka ro, day? Oh, animal ka. Buisit ka ako, salbahis. Ay, saman mo na. Day Biuli, tabag na publisan na mo kaya. Tabay, ha, animal ka. Naunsa man ni kayo nga naman Ha? sa mga hitabuan. Kining animal. Nangutang dito sa lang sinon nga tindahan. Perti na nakuha sa aktong utang. Unya, nipasalig pa nga iya ko nung dobliho ng bayad. Kay dahil lagi ko no, na ako nun siya umabot na kwarta. 500,000 ko no. Animal ning tawhana. Tukan sa tinod. Asa ka kwarta nga ibayad? Sulte! Dili man gud ako ang mao kwarta. Dili man ako mo makakwarta ini. Si Porto man. Hanapil akong bana. Unsa si Porto gutaw tay oy? Na mo gud og si Porto nga 500,000. Amo pa nang i-claim ha. Amo pa nang i-claim. Mo ilig abutan ha. Helom! Biya! Hala kadto tingaling ni chat ni Porto nay nga nakadaog sa 500,000. Oh, kanto mao to mo. Ginoo ko yung taon ni mo tay. Uy, Porto tinuod di ha? Ha? Inyo gid ay gi-claim di ay? O, gang. Mabitong guwang na akong gihatag ni mo nga akong sildo, gang. Kaya akong gibaya dito sa katang processing fee ba? O niya, akong to na akong para maklaim na ko, nibayad ko sa processing fee 1,000 kapin. Ginoo ko nga usik ko si Kalat 1,000. Agay gang. Sagga Porto, sagga. Sagga Porto. Ay, kumiri kayo nga nila, sagga karon. Eh, mo dyan magipugos kayo, pag-claim yung wala no, probida. Usa wa. Unsa na tungkol sa klibo kapin nga imong gibaya di tumawa di ay ha? Ha? Hanggaw jud kag ingna kag ayaw nag-reply eh. Oh, imo gid gi-replyan ani malaka. Agay mo yun tayo, ikaw yun kayo nga magod ni karon tayo. Magod ni karon. Hello, oy! Hello, biya ikaw! Ikaw mo na kaingong buhaga ka, ha? Supagkatay! Yusa! Saggatay! Mao na akong problema ron kay gawas nga nailad ang ganahan kong bana. Nidako pa gyud ang among utang sa tindahan nga giutangan sa kong tatay. Perting sukuas na kiyas tindahan ug wa na gyud ni pautanga. Karon unsa man ni namo, di na mi kautang, nya na pa gyud daghan kay bayranan. Unsa kung buhaton ni akong bana? Ha? Palutan ko kay ni sa abot na gyud ini matawhana gyud. Unsa man og kamo ang pasultihon, Violi? Salamat sa tanan, Lord. Salamat adlaw. Salamat Thank you kayo. sa tanan. Nasa sa Nga kinabuhi, namati Lord. na mo. Mga Mary, salamat, ma. Ay, James! Sa mga lalaki po nga, sa mga edaran, dili, mga edaran ka ng mga 30 plus, 30 up, mo inom naman ng kape taon. Ang ato imnon mo, ang said, panyawan, coffee mix, mo na pinaka-the best datong imnon yun. So, why ragod na ninyo ang said, panyawan, coffee mix, makita nyo ang diferensya sa ubang mga kape. Kay the best kay na, nindot atong lawas na, di ta magluya, usar kakutaw na to, di ta magluya. O ganahan gid mo nga kanaadlaw, magkape mo, suway ninyo ang said, panyawan, coffee, dagat patag benepisyo nga madawat. Okay, Ate Pres, unya pasalamatan sa nato ang tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangkima, Bibon Nabapo, o ingon man si Attorney
Ma'am Cashmere Araw, Attorney Ibon Abapo. Unya, sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, diya Tulino, maing buntag ni mo diya Kuya Nick, og Dudong GR Pipito. Salamat kayo. Talister Daan, salamat mo diya. Board member Yuli Daan. Oh, Mayuli Daan, unya sa ilang Yol Sulya, sa Yol's Merchandise, si Ma'am Casper o si Sir Yol Hulya. Nya, di sa nato kalimtan ng atong suod yung kayo at pres nga Di sa man. sa una pa. Sila sinuboy yung sinang Ay, tali. oo. Ma'am Tali o si Boy Abalom. Okay, Sir maminti ko na ba Abalom. ning mamati na to at pres. Salamat Thank you kayo. ma'am. Thank you, nang tali og siniboy. Thank you, salamat kayo. Nya, sa tanan na tong mga kaigsunan na pres, ha? Nga namati na to karon. Ma'am Nenen Moreno, Sir Cardo Moreno, diha sa bugtong Inabang Gabol. May buntag. Okay, ati pres. Pagdulat doon na di ko pasalamatan. Kito bitong nangubra na mi sa Sa among senior? senior. Ninduta na natin, Nindut na gyud kayo kay wa na samok ay dito sa Inayawan. Way samok, way gubot unya. Hapsay ba dali ra ka nga Pwede ko ato makakuha. lang parehistro balik. Dali ra ka makakuha sa imong money tungod kay daghan kayo ang mga mo entertain No, mo daghan ba? mo assess mo. Daghan mga table nga hatag ano ba kadali ra gyud kayo unya mo na dili pa niya itong una bitaw gulyak na samok maglabad imong kadaghan na bi Murag maumaura sa rescue ati pres, kadiyot ra kayo. ko Dali kay na kayo. murag giusab na no Giusab na ang pamagi. murag dili naman gud ka to murag sa to balde na to Karon. Pasalamatan na to si usa una. kato una karon Balde. balde na joke ha Wala, pasalamatan na to si Cap Brian. Brian Repolyo. Repolyo. Ug sa iyang mga staff, sa mga taon niya nga ni ko anamong tanan, nindot siya kayo. Thank you kayo. Salamat ninyo. kayo. Salamat kayo Oh. yung tanan niya. Nya sa Cute Swad, Barangay Cute. Oo, maghapon. Salamatan. Oh, si activist. Way, way gubot. Sa mga kutsihal po. Labi na yun ni Nugnog o ni Victor Lunday. Thank you kayo. Salamat kayo. Okay, Ate Pres. Okay, akong pasalamatan sa pangtanan nga nagtumar nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag-inom, kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ini paniudto nimo mao gyapon sa di pa kamukaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Mao gyapon una kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Og alang na atong na problema bahin sa kidney og UTI, ayaw na gyud mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay doon na makapaalibyo, doon na makatambal, makaayo ang atong gibati bahin sa kidney og UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, unya sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa tuang Sid Liniment Oil. Thank you kay ninyong tanan ha. Magpasalamat lang mi ninyo kay kanunay nga number 1 ang atuang Sid Liniment Oil sa market. Thank you kay ninyo. Kamo may nakaingon na kay nasayod kamo nga ang Sid Liniment Oil makabuhagtang yun sa atong panuhot, pamaon, pagkit sa kalawasan, brikos ben katul-katul, kuto sa kabataan ni kay pagyuta sa dinggi, dapi-dapi nga magsakit. Ato na aplasan og Sid Liniment Oil atong mga kinautan or kaning mga kagid-kagid sa atong panit haplasan atong Sid Liniment Oil. Nya kining ato ang mga athletes sport. O nya varicose veins, dysmenorrhea sa kabataan, kababainan ay haplasan nato sa Sid Liniment Oil nga anhar ang mapalit sa butika di ba Kuya Gay? Basta butika, tinuod yun nga si Liniment Williams. Ah. Basta butika. Basta dili ka butika atos gawas. Sa buti. Tinuod yun nga dili ka epekto. Butika. O di ba sa pharmacy baor man no, butika pharmacy maor. Butika po, basta butika, parmasi na O dili wa gali asa ta palit ato sa siya. Alta Shopee, Gams. Shopee. O dili sa Facebook, Gams. Facebook. O, Facebook yun. Ana Mga mo ison. order ya. Ato bistahan ang ganang page sa Sid Marketing, Gams. Ato i-type ang Panyawan Herbals. Ayaw kalimot na atong i-like yun mga ison ang page nato. No? Share ba, Gams? Na makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products. No? Okay. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalit na po dato sa Shopee. Shopee sa ato pa, Gams. Butika, pharmacy, Shopee. Shopee. Okay. Butika, mauram na siya. Muna ikibuhat ni Tamay Catalino, Gams. Sa si Ugang Junior dia sa Kada puros ko na mong gamit no. tigamitan gabi malibo man ni luwal malibo man sila sa amay tigamitan mi gina ana nila sa Labugon hakin ni grabe ni
Sa Mandawi City, Balubugon, si Joe Puntanusa, o sa iyang asawa nga, si Lita. O niya, si Carmen Ico, kay tigpasahay ni si Carmen Ico. Aha. O, muna yung dadon yun, ha? Carmen Ico, kinigyon ang kiningkuan. Kinay Sidley, Clement, na to. Montilioni, o di Titi Dandot. Ha? Kayo. Salamat. Thank you. Salamat kayo, Bob! Thank you! Labi na sa mga staff diha sa Dacacia Restaurant, diha sa Argao, no? Salamat kayo, Ma'am Sol o Sir Lou Gador sa Dacacia Restaurant. Ug ilang mga staff, gamit sa ila pagpangaligo sa dili pag kuha na nila 24 hours man nila tindahan. So sa ila pagpangaligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap, no? Doon na kayo mga sangkap. Ano tayo ng papaya extract ang mga sa natural moisturizer para magpabilin ka mong younger looking o kutis artista. Doon lang sa kini mga sangkap para magpabilin nga murag dili ba mag dry skin, dili magkunot-kunot, dili mag wrinkles. Hami sa katong pamanit, said Celebrity Kojic Beauty Soap, no? Kaninyo dia Jinjen, Ginelyn, Cherilyn, Fida, Juan, Refi, Boy, Kerwin, Danny, Yaki, Beth, Bankel, Michelle, Kaipong, Jimar, Peter, Marvin, Silio, o John Real. Imite lamang ha. Unsa man kamo ba mo duty pang gabi pang adlaw ba kamo? Inig pangali ko ayaw kalimot gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Inday Violi. Julie. Oh, kani si Inday Violi, Ate Pres. Simple naman nilang problema kay partir man niya ng kanang butang butik sa Ate Pres nga nakadaog ka ana Oo. Nya mao na ilang problema. Mo pinaypait kayo gulyaton mailad ka. Ilad ka? Asilisan ilad gyud na Ate Pres. Ako man ang kumidyahan gani ako. Okay, akong kubraho na. Oh, ni text siya sa kanang wawawi. Ay. Oh, pag text niya tawag dayon. Pag text niya ana ni mura bang ni comment siya ba? Ni comment siya ba? Ana, pag comment tawag din siya. Gitawag siya Tagalog dayon ana tawagan din siya ha. At sa dali lang kay gitawag niya lapay. Kay pag maulagi sa saka duol makagkuan din na kay tagaan ka mo kuan kay kamo may nakadaog ani. Unya mao ni padakag kwarta diri sa asa ning mga padadanan og kwarta. Mo siya pay tawag din siya dito lapay. Pag yung lapay scam na ba? Siya ano sabi yung sa mura kasabot siya. Scam na mamo. Kay mamo may tawag. Scam na mamo. Sa ano sabi di ko gustuhan yung sabi sa. Pagtaon na yun. Ayaw gyud mo Ayaw yun mo pagtuo na. Ayaw yun. Ay, scam gyud na daghan. Scam na. Bisan kani mga online ha kanang mo order ka, dili gyud maayo. Online mo order ka igabot ana, gawas ko na ng mga CN bitaw, mga CN, Lazada, okay na. Pero CN. kana sa Facebook, ibutay nila i-display nga muna na ayaw gyud usa gyud ayaw gyud kay naa gyud dili maayo para nako ako na scam ko ana. Tungod kay nindot kayo ang kuan chair cover pero dili mao ang kolor ug kuwag usa. Beta ayaw mo tuan na Ayaw gyud. Lisod gyud na nya. Ato na ng likayan oy. Likayin Palit gyud lang ninyo. kita diri ug asar. May personal. Palit pa mo sa Pimarto wadlo na kulo tabuno ko mandawi barato kay mga nindot kay mga street cover na mga usa pa diya. daghan diri nga Binana bitaw sa atong mga mall, di ba? Daghan, oy. Ngano yung Ang kanindot sa Pimarto ti preso kapalit kag bali 1,200 doon na kay tumbler. Nya doon na bag nga pakapin. Mo napapilion ra kaon sa imong May gusto. baka makita gyud nimo. Klaro pa. Klaro Makita pa makita nimo. nimo. Sa itsura, di ba? Kaysa mag-order ka, wa kay bawo kung sa isod ana. Inig-abot dili mao. Daghan na bitaw na. Daghan na biktima si Ate Jinjin po na biktima bigyan po Biktima na siya. pod, ana mo nang bantay gyud ta ana. Wa na gyud siya Bantay order. Mao nang ikaw Ate Pres, daghan magag kwarta Ay, bado, yun si lang, kag suroy sa SMC side. Kanya masuroy pag yung kag Indo Star. Nagpa-picture naman ko atong nindot kay nila Christmas tree. Kanya magduwa pa yung kag kasino ginagmay. Oy, Ayaw na ayaw na padaan Ate Pres ha. Ayaw na yun. Ako di na jud ko Oh, ana. kana. Kay lisod kay may pay-ari lang ka sa atong mga mall na to diri. Naaman gyud na kanina sa FB, naaman gyud na. Makita pa nimo sa itsura. No, di ba? Kaysa ka na mag-online ka, inikabot dili mao, bati aday ani, di ba? Nindot pa, ato ka sa New Star, nindot pa dito, magduwa ka. Di ba? Di man sa ingon nga, sugarol ka, Tipres. Wow, Kana ay, magduwa-duwa. ano na Ay, to? kanang slot machine, mura nindot. Ako ganahan, di ako Tipres, pero akong punan, 500 na yun. Oo, oy. May pay magmadyong ko. Lahi, di, abiyan ni mga Tipres, lahi na mag-slot machine, kay pislit, mangkon. Pislit ra. Di pa rin ato ka na, Oo, ano ba? murag na kay bitaron ba? Nindot kay to, kay murag ba feel, mag-yun mo. Bitaw. Unsay, gikusgon tayo mo pagbira. Wala mi, Kano nga, pislit. Wa na, nagyud lami. O, dili na kayo. Lahi na gyud kayo. Sa una ba, tsak! Duta paminaw niya. Atak sa kwarta, duta eh. Pero imo naog, gatos kape.
Maligaw na lang ka. Kaysa mailad ka. Ay, kaysa- Oo na nga. Ayaw, Ginoo. Bam, unsa may masulti na to ani sa Bible, Bam? Oo. Kaning mga ilad-ilad, Bam? Ari dali. Dali, dali. Okay. Kato sila, dali-dali ito sila gulyat. Dali-dali lagi. Oo. Nya ang nakapait at tipres kay ang kwarta taon siyang bana nga si Porto nakuhaan tungod na ilang Tungod na ng processing kuhaan. fee. Oo. Oo, mao na. Ya, may inon na ba ka nga? Kung ano sa diay kay doon na pa kuwang di ay. Oo. Munin kinahanglan pa aning kuwang kantidara. Padadi sa kuglain. Oo, ana. Oh. Unsa, Bam? Bam, dali sila. Ari ka diri sa Tito Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto. Nang tito, Bam, karon ko kadungog ng tito. Oo. Diba? Tito Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 2. Mhm. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tudloi ang mga lalaki nga hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmaligdong, magmalig-on silang pagtuo ug paghigugma ug magmalahutayon. Mhm. So, kadto eksakto katong gihimo ni Biuli nga ayaw mo og tagad-ana, ayaw mo og padaana. Wa man sila mapatuo. Wa bitaw. Oh, Hindi, ultimo mo hindi sa nagamahan, mo may nagdasig. Ala, sige. Naguna-una sa pangumpra, yung listahan siyang kun Kay madani lagi kay dako ko kay kantidad. Uli mo ka 500,000? Oo, 500,000. Man na taon na kuan sa Oh, taon. kay ang katuganing ni Dool sa tong istasyon Gulyat, Ah. kanang naagaligod sa magtrabaho, naagid sa diling o kanang giteksal, naagid sa magtrabaho, murag nailad man pud gani. Mao lagi. Oo. Pati nagdakuha sa premyo. Ang ama yung kita na naamay ka ng mga usom ko na sa mga cellphone ngayon ana. Dili lang gyud tanda mo entertain. Ayaw Oh, gyud. Ayaw yun. Ako bitaw usbon ako magpasalamat mo ko sa nihatag niya akong touchscreen nga cellphone. Ang karuwa pa magpaila ato sa Amerika. Salamat kaayo. Naay mo abot nga muni. Muta na day ko ninyo Gulyat. Unsa ni? Ay ilad na bam. Oh. Oh, dili ko entertain mo. Bitaw tagsar ko mo gunit na akong touchscreen. Ay karon gitawag ko sa akong amigang maestra. Tanawa kaya timong page bam kay to ako gikuan dito ko. Padala ko sa imong Gcash. Oh, asa mo dyan? Tawa ko gipada dito nga kuan format sa program anan ko. Na, bawi ka tagsar ko mo liili akong touchscreen kay malibog ko eh. No. Hindi ko mo na halas ang nagkitiw-kitiw hadlo ko eh. Balik ta. Balik. Ayo dayon pagpadalain day. O say punta na ko punta na li ako no punta na diha niya Gulyat. Siya punta Sa ko na. yung bana nga Lili nailad. ako no punta na. Sa mao ni kaduro ako gigawad nga nilaga akong bana. Ang nailad akong bana, kanahang dako, binako pa gyud among utang sa tindahan. Yung tangan ni tatay, ang iyang tatay dito. Okay. Nangutang dito sa Abi dako kay kung ikabayad ani, doon na Oo. ko Kanang ikabayad. papadana nila suwat Gulyat. Wa pa yun maabot ang kwarta. Yung nakapadana ra sa processing fee. Dili Dili gyud mo abot. Dili ito mabot Dili, Dili kita mo abot. Oh. Dili na tinuod. Sige Ano tay, ka? tatatayin lang na yung utang sa imong tatay. Kadatahin na lang. Inga No. lang. Kay- Manailad mo gud mi ani taon. Okay, naabi tayo. Diin ba itong istorya nga kanang murag ingon ana bitong hitabo purgulet ingon mo kuno nga wala ko ikawuli ninyo nang kwan ipapriso lang ko. Mo ba? Ningon lang. Ay, Madahan. kung paluwagan. Oh, madahan ng ingon nga Paluwagan ba? Oh. Ayaw gyud kanang nakakautang ay mga amahan magbayad gyud mo ana kay nag og leksyon na nila Gulyat. Leksyon na sa ingon ana nga magpaila na ingon ana magpadayon na yung mga text nga na ay mga scam ingon ana leksyon na labi na sa naay mga cellphone pero sa ko nga ignorante pa ko ni akong cellphone nga niya mo nang magsigibit ako punta na unsa man ni oy unsa man ni siya tiyan mo ano ko Ala. laay man kayong mahanayakan no Oo. ang utang datadahan lang Thailand yun. aron Oo, makautang datadahan. og usab Mauna. og salamat ha sa pagpalagatin tuluman nun. Kung ako ang puzzle.